Pagkamatay bagid sa akong papa. So Kato mo na siya ang unsa ka nga year? third year ko, ma'am. Third year nga nawala si papa nimo. Yes, ma'am. Sige daw. Unsa say reason? Okay lang ba? Hisgutan? Landslide, ma'am. Apili mo papa adtong Masara, ma'am, sa kanang Mako, Davao sa de Oro. Mako. Yes, ma'am. Davao de Oro. Kada rin, every padulong ka, Oh. bukid, ma'am. Ako yung gikuan ato kay. Every padulong ko, bukid ko na. At makita lang na ako akong papa, gid na bahalag magbaktas siya kay basin na basin lang na kanang naka-save na siya ba niya, kanang wala lang siya pamasahe pa uli, nagbaktas lang siya. Maugid akong thought ato perminti na kanang at makita lang din ako kanang dili gid ko mawalan at that time wala gid ko mawalan. Last day lang kay kita ko kita ko picture sa akong papa, na siya sa balay na mo ba niya, kanang nag-cellphone kanang ihang na ganing mga pag maabot siya balay kay ano yung porma. Mato pagka third year na ako, ma'am, kay marag kanang struggle siya kay kuan 20 marag overload man at ko at that time, ma'am. Unya kada pagkamatay bagid sa akong papa. So Kato mo na siya ang unsa ka nga year? third year ko, ma'am. Third year nga nawala si papa nimo. Yes, ma'am. Sige daw. Unsa say reason? Okay lang ba? Hisgutan? Yes. Landslide, ma'am. Apili mo papa adtong Masara, ma'am, sa kanang Mako, Davao de sa Oro. Mako. Yes, ma'am. Davao de Oro. When was that? February 6, 2024. Hala, uy, bago lang di ay no. Yes, ma'am. Nya 2026, so nag 2 years na. Nag 2 years na, ma'am. Unsa nahitabo adto sa imuha pagkahibalo nimo nga naa ka diri nag-school? Na ako diri, ma'am. Ang kuan pa gyud nako at dili gid nako siya malimtan that day kay akong kuan ato, ma'am, klase is 7 to 7 me. Oh. 7 ma- a.m. to 7 p.m. Mao nang lisod kay siya sa ako kay kanang nami defense ato. Oh. Kanang marag nag-defense mi sa amo ang research. Oh. May ganyan kay defense na sa research. Onya, akong dala pa gyud ato na work na unit kay overload. So dili siya dali mabiyaan. Tapos at that time, uli ko boarding house alas 6. Dire pa ko nag-boarding house sa Atbang Simbahan. Onya, kanang mga bago ra gid kayo mga 7 inga na paghigda na ko nakadawat kog chat sa among At GC. least the BE siya. Yes, ma'am. Okay, dili during your classes. Di humanag ka nang like nagsakay na lang ko grela, ma'am, kay bugat lagi kay akong lawas kay ano ko naman As in, na-drain na kay ka kay totally. research good unya. Akong kuan pa gyud ato kay manawag out sa akong papa is alas 7. So ako manawag Same mo. Kuan siya, ma'am, kanang mga over time na nila alas 7 okay. kaya dapat alas 5 man na sila mag-out. So ako makauli sila papa alas 9 maabot og balay gyud mismo, so manawag sa ko ana. Tapos kalit ra mag-chat sa GC ang kuan nila ato mga paryente ra sa anak nila kanang ang kuan nila dito akay nay landslide sa Masara daw. Ara ko na dali ako ka-chat ko na kanang unsay oras ang out ni papa. Kay akong nabalaan gyud anak niya, ma'am, kung dili siya kauli alas 5, alas 7 mag-out na sila, maabot na siya og balay alas 9. Pero Mako, di ba layo-layo pa sa Tagum? Yes, ma'am, 2 hours. So 2 hours siya gabiyahe every day? Tapos kuan pa gyud siya, ma'am, kanang Sa sa kaon. kaon pa gyud. Oo. Pero at that time man good, gaulana nam good dito perminti. Oh, okay. So delikado gyud siya at that time. Tapos kanang earthquake ba? Galinog-linog. So naay before siya February 4 nagkuan siya gipauli sila kay lockdown man sila dito so nara okay. sila dito mga 1 week ka pininga na. Tapos gipauli sila katong
February 4. Tapos pagka February 5 dayon is Gipabalik na sad. nag-rest day siya. Rest day to okay. niya. Tapos mo to February 6. First day unta to. First day pagbalik gid unta niya. Ang kuan ato sa akong mama ato last ingon sa akong papa sa iyaha kay ang basura. Kay Tuesday man to. Tuesday ting labay ug basura. Okay. So mao gid na istorya sa akong papa last sa amo ay sa akong mama di ay. Nga ipalabay ang basura. Ipalabay ang basura, ma'am. Tapos kuan dayon ang kuan nato pagkadawat ako sa balita kay ako na kanang basin lang wala gyud ingana kanang basin nakauli na ko papa or basin nakalakaw na ilang bus kay tulo man nakabas basin nakalakaw na at ilang least bus. naigahato di ay. Naay bus minaon ma'am I see. layo gid kay siya ma'am like nakaadto ko didto bukid jud kay siya. Unya ang kuan dayon ato kay kanang nag-send na ang paryente na mga video na nanay mga naghilak, mga bata, ako na akong papa, ako na anya mo to sige ko panawag sa ako sa akong mama kay akong mama at that time na siya duty sad. Tapos akong manghod sad naara sila sa balay. Tulo ka nako ka manghod na lalaki. Ako kung natubaga sa ako ninyo kay dili ko may makuan diri tubaga ko ninyo. Nya anak dayon nila kay kanang wala palagi daw kauli. Dito na ko ni kuan. Ko na pag kuan na wala pa kauli. Ninaog ko sa akong bed. Nya nako sa taas ma'am sa upper. Ninaog ko sa akong bed. Nya like hina nagigay akong lawas anak ko sa akong mga boardmate namoy pantawag kay manawag ko. Okay, chat raman to. Chat raman ako ang kuan ako ato kay nanawag ko sa akong papa. Di naman makontak, ma'am. Di nagid siya mo. So wala gyud pud mo'y paryente nga naka-confirm so adto nga time? Wala, ma'am. Ang kuan lang gid nila ato kay kabalo naman mi tanan god sa routine sa akong papa. Alas 7 gid uli gid na siya. Nya mo to pag kuan na wala gid. So ako na pagtawag ako dili mo ring marara siya ka ng mo gamay tapos palong wala na kuan na dayon ko ato nag-hysterical na dayon ko ato grabe na akong hilaka anak ako sa akong paryente na kanang kuan ninyo si mama ipauli ninyo si mama sa balay kay akong mama ma'am bag oras siya gikan na jud kay siya ospital pila ra ka high blood o nya akong isa ka manghod katong nagsunod sad sa ako dili sad siya pwede ma-stress og maayo kay nay lupus. Oh my gosh. So, pila mo kay igsuon ikaw eldest? Yes, ma'am. Tapos upat mi kabuok. Ako eldest tapos ang next next ako nay lupus. Tapos duha dayon ako ka manghod 12 siya at that time og 10. Tapos akong kuan ato kay ako kailangan gyud ako mangusog. Yes. Kay lain sa biyahe ako ma'am ala siya dili ko nila pabiyahiun og tagom kay you mean diri na dili ko kay 7 PM to so mao to nanawag kog friend ko na kanang kailangan ako tabang like uli gid ko kailangan na ko mulig niya guba yang motor ma'am dili ko mahatod so naugmaan ko ato so nagprocess ako mga papers diri sa kuan sa MU nagkuan ko 1 month ko wala. May gani gid kay kuan sad ko na at least 1 month ko na pagkawala na ko wala ko gi-drop dayon. Okay kay nakasabot sila sa imong case. Wait lang, so pag abot nimo pag uli nimo didto, unsa man imong naabtan? Kuan siya ma'am. Nakuha na si papa wala pa? Wala ma'am. Ang mao so wala pa pud ninyo na confirm nga apil si papa ninyo didto? Kuan ma'am nanay list sa names. Before pa nako pag-uli nanay name na list of names na ilang gihatag. Tapos, ang kondayon ato, akong mga paryente, katong, namin may paryente sa Mungkayo, namin may paryente sa kuan, kuan na mo, nag-post ko na, palihog ko, kung kinsay mga amiga na, palihog ko, pa-check, basin na asa Montevista, basin na adala sa Mungkayo, basin na adala sa Mako. You mean kay gipangdala na ang mga kuan? Daghan gyud kaayo, ma'am. Asin pila? 100 plus ang oh my kuan. Gosh. Ang natabunan? Yes, ma'am. Puro mga workers na sila tanan? Dili tanan, ma'am. Na ang sa workers is 40 plus sila. Tapos ang kuan siya, ma'am, community. Ay, residential. Residential siya, ma'am. So, kung kinsa tong na anaan, walay gi nangita, wala ay hap. Mga sa among gikuan na to at that time kay,
dawat-dawat na lang mao to mong gikuan. Ako na dawat-dawat na lang siguro gyud na Yes. akong papa ma'am nakuha siya after 10 days. Oh my gosh. Kadugay. Nga naman naa sila sulod sa langob. Dili siya ma'am kana Or- ganing mo siya bukid paana gyud ang bukid sa Oh. kuan. Tapos kani ang residential. Okay. So natakop tanan ang Ang bukid o kuan ang isa ma'am, lang? diri kanina bukid, kun tayo residential na diri Oh. kanina bukid. Nay sapa ma'am. Unya, ang sapa kay wala na tabunan. So pag ana niya dito sa tabon ana lupad ni murag nilupad ang kuan. Nilupad ang, Ang yuta? So sila dayon ang natabunan na anaan. So 10 days man to. Kuan ma'am, so kad February ata ko ato. So kad February 9 hantod nag February 16 nag adlaw-adlaw mi balik-balik sa bukid. Sa bukid. As Yes ma'am, in. kay among kuan yun ato. Pero maay kay allowed ang mo adto dito ha? Considering Kuan lang ma'am, dili mi makaabot sa ground zero. Okay. Dito lang sa baba dapit unya. Ang kuan good kay nay ginababa mo gud nilang mga Batay makitaan lawas. nila na lawas. Oo. Tapos akong kuan ato kay ginahope gid nako na kada rin every padulong kag bukid ma'am ako yung gikuan ato kay every padulong kog bukid ko na at makitaan lang nako akong papa gid na bahalag magbaktas siya kay basin na Kahila ko na. basin lang na kanang naka save na save siya ba niya kanang wala lang siya pamasahe pa uli nagbaktas lang siya. Mao gid akong thought ato perminti na kanang at least makitan lang gid nako kanang dili gid ko mawalan at that time wala gid ko mawalan ni agi ang February 14 Valentine's Day. Valentine's Day ni adto ko dili gid ko pala simba ma'am ni adto ko og kuan ni adto ko og simbahan nagturok mi duha sa akong igsuon og kanang candle ako ibalik lang akong papa like bahalag patay pakita lang ko sa lawas kanang At least makabalo mo, no? dawaton gid nako na kanang wala na siya like kanang at least kanang mahipos lang na mo mamba mo ginamong word mahipos lang na mo sa tarong gyud na lubnganan akong papa like dili kay dira moadto ko bukid kaya wala ko kabalog aha siya Lagi, oo. unya kuan ma'am pagka February 16 nakitaan siya Kasi, giyon sa pagkakita. ang kuan ma'am kay naa mi na contact na rescuer nam kailan na rescuer kay tungod lagi sa sige na ko balik-balik na mi contact tapos pagkakuan ato kay wala mi nang adto kay 15 ma'am nagpasubay mi. So pagka 16 ato Kasi subay. kana ganing sa palad Okay. akong palad ang gibasahan. Okay, kumusta? Na, ano siya na naa daw ilhanan na naay kanang puno gani. Naay puno daw ako ang makita. So, nakita Doon gid na daw- wala na si Papa? wala na gid daw siya. Una gid mao gid pag ingon niya sa kuha siya na wala na ba gid imong papa ako na okay ra gid kay ti makita lang gid na mo. Yeah. Nya, mao to Lagi, yung imagine kuan. ang 10 days mo naghulat, my God. Tundi, like, grabe gid to na kuan ma'am ay kay murag naundang tanan. Naundang gid mi tanan gid niya. Pati mo mga igsuon, wala na nag-school. Wala Yes, na. ma'am. Kay amon ngin ko na huwaton gid na mo na mauli gid ang akong papa niya. Ang kuan ato kay ako ra ang gaadto sa kanang mga funeral homes kay ma'am. Kita ko mga lawas na patay na. Kanang like mga Grabe ka strong ni mo, no? nagbutod ang lawas, mga putol ang lawas, tiil na lang nabilin. Kita ko ana like So, gipangtanaw ni mo na kung... Kipatanaw na ako kay kailangan ako ilhan kung papa kang ba na papa ba, siya. Nya same ra sila uniform tanan. Ay, oo, no. Mabuang gid ko ano. Same ra sila uniform tanan niya. Ang ilhanan ran ako sa akong papa kay na siya tahi sa tiil. Nya giingnan ko sa kuan na kanang dili na mailhan. Okay. Kay if tanggalon nimo ang kuan sa kana ganing sack sa kuan, maapi na makpanit. So, di na siya mailhan. Mao lang, kuan gid nako ato. Pero, pagka 16 man gud, pagkakita sa akong papa, niya naman tong kanang nagsubay sa mana, doon lagi daw siya sa Kahoy. Doon lagi kayo akong papa sa simbahan, ma'am. Sa simbahan? Niya, natabunan na siya mga isa kadangkal na mga kuan. Wala lang siya dahil nakitaan daw kay nakatabon siyang tiyan dapit na kanang bato. So, ang kuan dayon ato kay
kanang dugay gyud siya nakitaan niya. Naragday siya dito dapit Sa na. kilid ra di Nakalot na ay. pag ito na area. Oh, in. grabe ka unfair na dugay ka ay nakuha kong papa. Pero Nga naara di ay sa doon lang imagine dugay isa lang kayo ka siya. dangaw ang Ang kakuanon. kuan aton ma'am kay pag chat natulog man gud ko niya. Ako ang Oo. gichatan sa rescuer. Mga alas 2 sa hapon gyud. Oo. Pag matagid nako, pag unang gyud akong tan-aw, siya, ma'am, ay kanang, ma'am, nakit-an na imong papa. Gisendan ko niya picture sa akong papa, ma'am. Kanang iyahang dere, iyahang gamit. Kaya naman good siya kanang cellphone na naay pangalan. Ah, okay. Sumuot ay proof. Oo, matong proof na. Siya na Ragels is meron man daw. Pero akong papa Renato. Ang Ragels is akong manghod kito pinakabunso na mo. Nya QR siya ma'am ba. Na dito ang pangalan. Sabi siya, ma'am, nakita na yung papa. Ako na huwatak ay kanang dalahon man nila sa Montevista. Oh. Kay dili man mo cater ang mga mako. Oh. Montevista may padulong. Oh. Pag abot na ko dito ma'am kay kanang nahinluan na siya. Nga na. Pero kita naliguan gyud na. ko sa lawas niya na katong. Wala gyud siya hinlo kanang bagog siyang kuha. Kita gyud ko ato. Tapos So, kumusta mo okay na. karon? Ay Si mama ni mo at that akong time. mama ma'am hinuon gyud ang dili pa kayo kuan. Dili pa kayo kakok. Until now? Okay. Nagit time na mingawon. Oo. Like ako kay last day lang kay kita kog picture sa akong papa. Na siya sa balay na mo ba niya. Kanang nag-cellphone. Kanang ihag na ganing mga pag maabot siya balay kay ingani yung porma. Kanang yung nalimtan na nako na gimigaw daw ko kung papa. Pagkakita na ko ato kay hala nihilak na ako quarter na mo sa kuan ma'am sa laboratory. Nihilak ko galit kay ano ko. Gimigaw ako sa akong papa. Gusto ko muuli. Birthday ba niya rong April 3. Oh. Wala yun siya nag-abot og 50.